Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. May mipatay sa mga sepulturero. Usa na lang ang buhi. Usa ka Berting Ruiz na lang ang buhing sepulturero. Ngano kang gipangpatay man ang mga sepulturero ining minteryuhan, no? Maunang sunod na to susihon, abay. Unsa? Pangitaw na itong mipatay sa mga sepulturero? Oh, Uy, bay. Ha, di naman ta makapang-disko ng imong kalaki, bay. Magdetektive na ta? bay, akong apuhan ang gipatay. Dili mahimo nga ako lang ni kalimtan. Laki. Pero aba... Ako nahadlo ka, ang laguban sa kong mga lakaw. Unsa? Ako mahadlok? Grabe ha. Di sa ko mahadlok og kriminal abay. Uy, nagot ko armas. Kita ka ini? Ha? Uy, nag-isuksok sa imong bulsa, uy. Asam din na ako isuksok, be. Ambi na, bi. Ako lay daan ang armas. Kuyaw kun, mabuthan ka na. Kiatrap kay kagnaw. So? Grabe ha ni mo ba yun? Malik pa ng mga lalaki nga gusto mo susmenteryo, bay. Saan kay tuyo na nila? Sige lang, abay. Ako rin bahalang maniidan na nila. Nalingaw naman si Dindos pag-abi-abi sa mga bisita. Okay. Uy, ang gwapang bata ang din na slabi. Ikutasan mo na siya. Tapang! Day? Tabang! Ang bata ang ikutasan! Tabang mo! Punto! Mayo kinaka! Ano sa bata? Gikutasan! Asa haragon! Atong dadon gato siyang papa, dali! Maayo gani kay mo nabantay ng bata na nga. Naluya na, Milchi. Nagpaso-paso manggod ko. Ay. Alce! Salamat sa iyong pagtabang sa anak ni Mr. Kang. Kumusta na siya, Tito? Okay na ko no. Tuwa pa sila sa ospital ang si Mr. Kang. Melce, unsa may imong trabaho karon? Wa, Tito. Nag-enjoy lang una ako sa kong pagka-vlogger. Unsa? Mauna, Tito. Nganong nangutay naman ka? Sulti si Melce sa kong offer din do. At imanon ko na ang ubang mga bisita nga nabili. Unsa ba ito gisulti si among papa, Dindo? Milchi, nakahuna-huna sa papa nga himuon kang assistant manager nako. Unsa? Labaw sa minimum ang imong sweldo. Ug may bonus ka matag buwan. Unsa? Unsa ba ito negosyo si among papa? May gipatukod nga private hospital si papa dinhi sa lungsod. Og ako ang mo-manage. Unya, ikaw ang akong assistant. Wala, no? Ganahan ko, ana. Ganahan ko makasuhi sa panarbaho. Unya, unsa man? Dawaton nimo? Siyempre, trabaho na gud na. Ako din balibaran. Sige! Go! Hangtod karon. Di pa ko makatuo nga. Kining singsing nga gibili ni Lolo nako. Iya sa patay nga si Cleofe Alquira. Nay, nanak ko na uy. Anong di mo na ako nauna ba eh? Nakulbaan sa tayo ni. Ang pangutan. Kung giunsa ni sa pagkuha ni Lolo gikan sa tudlo ni Cleofe Alquira. Abay. Manaleho na abay pa nga girikalo ng Cleofe sa imong lolo. Kalo ko taon. Ti, uy. Nagdudagid ko nga. Gilungkab ni Lolo. Gilungkab ni Lolo ang lubong ni anang Cleofe Alquira. Ang imong lolo gyud ang manglungkab og pansyon. Yan uli. Imposible din na. Basi nakita ni Lolo ang haya ining Cleofe. Unya, naibog siya sa singsing. Mao ka ha? Si Pultorero mas Lolo. Sila may tig duso sa lungon o tigtabon. Makakita gid siya sa
unsa may dasa namatay. Tuod sab no? Uso nung gunang kinawatay sa sementeryo. Patay na gani, kawatan pa. Gusto sab ka. Pero, ang imong lulo gyud ang kawatan. Di ko mutuo, abay. Oo, nagkaila magyud kang lulo nimo. Imo gud ang lulo gud. Ikaw gyud makasulti kung unsa ng klases pagkataos lulo nimo pilo. Buutan si Lulo. Wa si kaaway. Unya, dili siya mupasakit og laing tao. Pero may gani ko niyang may mayan sa una. Ug unsa man siyang imaymay nimo? Kuan. Apo ko, kani. Bahala ng tawag ng pupring makaluluoy. Kaysa batang kawatan. Unya, wa may kwartang pobre lo. Bahala o way kwarta. Basta limpyo ang imong dungog. Mao ba lo? Timan kani. Ayaw panikas. Ayaw panghawad. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Aron tawgon ka o pupring dato. Pobreng dato. Oo. Pobre ka sa kamtangan, pero dato ka sa pagkamaayong tao. Mo nang pirming ipahinumdum ni Lolo nako, abay. Kinahanglang pobre ko nga dato sa maayong dungog. Oh, okay raman na. Doon na gani istorya ni maong sing-sing ba? Hala, kahibaw na ko. Ha? Oh, may pa ka, hibaw ka. Ako, ha? Ang sabi na hibaw ni mo? Istorya man lang ning ako. Oh, Unsa ka akon? Uyab si imong lulo na si Cleofie Alquera, no? Unya, kanang sing-sing nga naan nimo ang ilang kinuktanan. Layo arasan sa tinuod ng imong gisulti, abay. May nablihan na ang luyo sa musuliyo. Maura sa di ang akong gibungkag. Buti ba sabot nga doon nagyuhin nagkuna na to og buslot sa pansyon sa mga Alquera? Tuod sab, no? Ang ako ba, pangagpas raman ni... Ugma, manglakaw ta. Asa man ta? At tuo na to ang nahibiling bugtong buhi nga si Pultorero ining menteryo. Si Berting Ruiz. Jenny, abay, Mek. Uy, kung uyugas dugan, gilok. sorry, ang saba, Anong ang imo masagdughan ang akong nakumot, Bay, may daotang balita. Ha? Unsa man? Patay na si Berting Ruiz? Dili, uy. Aw. Unsa man ang balita? May nakaplaga na sang patay sa minteryo. Oh. Unsa? Kinsa may namatay? Tiguang mo pero wa pa ko makaklaro. Di na ta kapagpahibaw. Dali. Ato ni susiyon. Kinsa mo kaning gipatay? Ay mo, Bagdol! Panablema! Hey! Niyan mga pulis! Panablema! Kap! Unsa man ni? Kinsa man ang namatay? Kap! Ang tingong man nga nabaligyan kandila ug buwak din sa gate. Hala, si Lula tuod na. Unsa man na siya? Giatake na or gipatay? Ipatay siya! Unsa? Para may dinunggaban siya sa kilid, Nagpanaw to ang iyang dugo sa kilid. Panablin mo, mga marites! Ayaw mo pa ba ni ha? Ngayon ang mga pulis, panablin mo! Salamat ha. Kagilawat ni mong offer ni Papa nga motrabaho ka, ubos na mo. Masa ko'y lingaw. Gawas pa. Ganahan ko yung dapita kay puno sa istorya. Ha? Boss, Oh. sorry nga wala yun ko makabalik. Nga dugay man ka. Nalantawan mo kung ako nga daghang tao sa menteryo. O nga ako nagisusi. Anong daghan mang tao sa menteryo?
ang tiguang nga tigbantay kandila gipatay? O, unsa? Dihaon na mo ha, Dindo. Dihaon na mo. Oo, asa man ka, Melchi? Magmarites! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!